Kung sa kuinaan ng eskwelahan, oy. Ang tinuod, leksyon naman, dere. Leksyon sa kinabuhi. Kung sa'yo na yung pang-ambisyon? Ikaw pang ni Mat. Ingon siya, di daw patas ang kalibutan. Mao gani. Pero wala ta pasagday sa Ginoo. Minus man tagpanguna-una, pero naata dire. Pagigugma, pasalamat, pagpasaylo. Mga leksyon nga di nato makatunan sa eskwelahan. Hamba. Grasya. Gutom? Ano yan po na tomat? Huy! Di ba kasabot na ganiya nga ikaw paras panihapon na to? Sa din eh. Makaon din na to ni. Di ba kasabot na ta? Kapila na akong balik-balikon. Naundangin na inyong mga pangandoy. Mga araw mo tayo ni. Kini. Para ranis mga adunahan. Wakay makawani. Hawa ha kung basahon ha. Kani. Sabot ka ni. Akong basahon. Pahibalo. Para ranis mga adunahan. Undangi ang imong mga damgo. Wow. Nabuhi ka sa basura, mamatay sagkas basura. Maung dili ka mundangan nimo ang kabuang, ay sala magkuig na mo. Taladong, yayin ang Apong Rizal.